Acosta, mapasalamaton kang Governor Waminal nga nasugda na ang paghawas sa mga dagkong bato nga nakapamabaw sa layawan human sa dakong pagbaha sa dakbayan o sa nakatuig ang milabay. Aniya ang kumpletong detalye. Human sa shearline o adakong baha nga nahitabo sa dakbayan o sa nakatuig ang milabay, ang suba sa layawan na mabaw kini tungod sa dagkong bato ug daghang balas nga mibanlas sa suba. Hinungdan nga daling muawas ang tubig nga moresulta sa baha kung adunay kusog nga ulan. Mao kini ang usa sa problema nga gipangitaan og pamaagi ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, ang paghawas sa mga dagkong bato ug balas aron mapabalik ang gilawmon sa layawan nga suba. Mao ang solusyon nga nahisgutan nato is to desilt the riverbed, no? Ang river layawan. Pero ang problema sa siyudad sa Oroqueta kay wala na namo nga expertise, wala na namo nga kapasidad, no? Ug mapasalamaton kayo ko ni Governor Waminal ni ana kay at the time nga nahibaw siya nga maunay plano sa siyudad, diha dayon iyang giaksyonan, no? Maski wa gani resolusyon or sulat tungod lang sa amo ang paghinabi sa atong halandong gobernador, himo siya ang insakto nga representasyon dito sa kauluhan, no? Ni Secretary Bunuan gyud sa DPWH nga ang ilang amphibious excavation machine ibutang gyud sa Oroqueta. Gumikan sa tabang ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, nahatagan kini sa katumanan diin niadtong January 8 adlaw nga Lunes sa hapon. Gisugdan ang paghawas sa mga dagkong bato gamit ang amphibious excavator nga gipagamit sa Department of Public Works and Highways kun DPWH tungod sa hangyo ni Governor Waminal didto mismo sa buhatan sa DPWH sa kauluhan. Ubang lugar o probinsya nagkahinanglan pud ani pero our governor firm gyud siya nga dili gyud buhian taman masugdan o mahuman ang trabaho diri sa dakbayan sa Oroqueta. And eventually, natong Lunes nagsugod na, no? So, hopefully, mahuman gud ni nato. If dili mahuman, maski ka ng part lang din nga area nga ma-desilt yun, mahabwa yun kay katanaw-tanaw mi dako yun kay ang volume nga gikahinanglan ni ana. Pinaagi niini mapabalik na sa normal ang kalawom sa layawan nga posibleng dili na daling mag-overflow ang tubig suba bisan pa mag-ulan ug makuhaan ang kabalaka sa mga residente nga anaa na nimuyo duol sa nahisgutang suba. That is one good indicator na we are again moving forward, no, para ingno nato masulbad nato ang mga long term or mga strategic nga mga buluhaton nato para dili na ta maigo pagbalik sa ato nga klase nga pagbaha. Regardless, it is the effect sa shearline, sa bagyo, o unsa din ha, at least naa na tay nabuhat ni ana. Mo nang kung pagabalikon ang dakbayan sa Oroqueta, mapasalamaton kay sa ato ang halandong gobernador.